Kung mahiduol kita pag-ayo ug makasunod kita sa atong Ginoo, ang tubag mao kining atong ebanghelyo karon nga gihagik ang matagusa kanato unsaon nato pagsunod ang atong Ginoong Hesukristo. Kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o ginahan, sa iyang asawa, mga anak, mga igsuon, hangtod sa iyang kaugalingon, dili angayan nga musunod kaniya. Siguro kung atong tanawon kining pulong pagdumot, murag dili maayo. Pero kung atong tanawon ang buot ipasabot ni Kristo niini nga kinahanglan hikalimtan nato ang atong kaugalingon, ang atong mga personal nga interes sa atong pagsunod kaniya. Kinahanglan nga atong ihatag ang tanan para kaniya. Unsaon man nato paghatag ang tanan para kaniya? Siguro makahinumdum ta sa atong ebanghelyo niadtong Domingo. Unsa man katong giingon? Higugmaon ang Dios sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong hunahuna, sa tibuok natong kusog, ug ang paghigugma sa atong isig kaingon sama sa paghigugma nato sa atong kaugalingon. Nining paagiha atong masunod pag-ayo si Kristo. Kaya kung dili nato kini mabuhat, halayo kita kaniya. Niining paggiha matuman nato ang iyang mga hagit nga kinahanglan natong hikalimtan ang atong mga amahan, ang atong mga anak. So wala nagpasabot nga di na ginato sila balikan. Ang but pasabot nini nga si Kristo dapat ang pinakauna ug musunod lamang kita. Dili nato kini i-interpret personally kay nganuman sa atong adlaw nga atong gisaulog ang adlaw sa mga patay sa ikatulong option sa atong ebanghelyo miingon si Kristo, kung unsa man ang imong gibuhat sa imong pinakaubos nga igsuon, imo kining gibuhat kanako. So kung atong tan-awon dili di ay kaayo lisod musunod kang Kristo, kung ato kining tumanon sa atong paghigugma sa atong isig kaingon, sa atong pagtabang sa mga nanginahanglan, sa dihang miingon si Kristo, gigutom ako, inyo akong gipakaon, giuhaw ako, inyo akong gipainom, nabilanggo ako, inyo akong giduaw, nagmasakiton ako, inyo akong giatiman. Nining paagiha, hikalimtan nato ang atong kaugalingon, ang atong personal nga interes. Sa atong pagsaulog nining Santos nga Misa, atong pangayoon nga sa Dios, isip mga Kristiyano sumusunod ni Kristo, mangayo kitag tabang kaniya, nga sa atong adlaw-adlaw nga pagpuyo, mahiduol kita kaniya. Mapas-an nato ang atong tagsa-tagsa ka mga krus, pinaagi sa pagtuman sa iyang kabubuton, pinaagi sa pagtuman sa iyang mga mando, sa iyang mga sugo. Ilabi na ang paghigugma kaniya, labaw sa tanan, o ang paghigugma sa atong kaigsuunan, sama sa paghigugma nato sa atong kaugalingon. Hinaot pa